Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Mabel. Hingkod ang pangidaron. Minyo og may duha ka anak. May trabaho. Og ni ami magpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kauban nga nangutang aning online apps. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Yan na di Carissa? Ay, Mabil, uy, wa ko dire. Yapag. Nga nang doon murag na tingamang ka nga ni anak ko. Ang! Nangutana man kong gardo ko, ni ana ba ka? Ingon man siya nga, wa pa kuno ka. Wa sa kabantay pagsud na ako nga nilagin pa mong gani ko dito sa logbook. Wa, siguro. Kaya ingon man siya, wa pa ka. Ay, saon man sad ng gordyahan na to. Nga sige raman sa nagduwa ng scatter. So na, uy. Di ta pa ila nga na white as trend karon Mabil. Ay, maonay bagong uso ron nga online sugal. Ha? Sugal din na. Api pa na kong parehas og TikTok. Aw, may patong TikTok nga unang nabuangan na ng gardo. Kay malingaw patagtanawan na iya mga TikTok videos nga nagsayaw-sayaw siya nga iyang i-post. Kay bisag may tiya ng gwardyaha pero may mamhuki ay. Pero karon ay sus. Iwa na bitaw ko kita anak niya nga mag-post-post sa TikTok og videos. Aw, nabuang man anong scatter. Sige, nagtuplok anang iyang cellphone. Nahigamang gud na siya nga nidaog og 15,000. 15,000? Dako agad. Oo. Og ang puhunan anak ko no, piso-piso ra. Huwag kanindot ko diyan ang duwa ah. Dako magdaogon. Oh, dako ko nooy, pangutan nas girle. Ha? Pero wa gyud ko magpadaan na. Kay may nakasulti na ako nga padag-on ra kuno ka anak sa primero. Murag kasino ba? Pero mas daghan ko nung pildi ana oy. Mao ba? Mao ding nabuang ang atong card og duwaan na. Mao gyud. Og mao nang dili na siya epektibo sa iyang trabaho. Wa nang gani ka bantay nga niin na di ay ko. Magmahay ra gyud nas gardo anang iyang kalaki. Na, mausa na nga kumakauban sa trabaho. Kung wa ganing among amo, lumba lang na sila toplok lang cellphone nila. Nagduwa dig scatter. Kay uso lagi kuno na ron. Nay, ang kailang nga taxi driver sa among driver ay werting ungo asa kuan, anang scatter. Yabag anang scatter. Iparking na lang nang yang gi dang taxi. Ano sila sa landong. Nagtuo kang mipahuway. Sus, nagduwa madig scatter. Wala nun ka pa masahiro. Kay primero, ang daog pa kuno nila anang duaa ang ilang iyabang sa taxi. Katugayan kuno ay. Na, wala man kuno kaabang. Uy, mao ba? Kay padag-on naman kuno ka anak primero. O kung maadi ka na, aw bawi o naman sa kuno na sa kuan, sa scatter, kanang imong daog. Lo. Unya kay gusto ka pa man gid nga mamawi. Amo na mo pusta pagid ka. Hangtod nga magkautang-utang na hinuon ka. Mangutang og ipusta? Ay o gani. Asa masab sila mangutang? May magpautang sa buroy nila no para sugal ra. Aw, di ba sa tao ang ilang utangan? Ka namang pautang nga ipaagi sa online apps. Sa online apps mangutang? Wagit ko'y kalibutan nga pwede na ba taron mangutang gamit lang ang atong cellphone. Niyan ang mga online apps, og wa sab ko'y kalibutan nga ma-involve ko ani bisan og wa ko mangutang. Unya, hain naman ni Scardo eh. Gibiyaan man niyang post din sa entrance. Nagpalit siguro pagkaon. Teksan ko na lang bi nga magpadako. Mabil. Oh. Mabil, Oy, kanang hain si gardo. na, mao say akong gipangita oy. Kay magpadaon ta og sudan kon mapalit man gani siya. Umanday diri oy. Teksan na lang nako. Sus. Nasab na ka number niya. O syempre, ato agod ng guard.
og mo text sa baya ko niya usahay kung may tuyo o ipamalihog ko. Na, pag-expect na lang nga makadawat sa kag-text sama sa akong nadawat. Ha? Unsa nga text ba oy? Giapil man ko paningil aning iyang nautangan, uy. Ha? Na, Ngano napil man ka? Nagrantor ka? wa, uy. Sa online apps di ay na siya mangutang. O gapilon tag paningil. Kita? Hasta ko? Tanawa ko na imong cellphone, be. Tanawa. Kay basig may nadawat kang text niya nga naningil kang kardo. Kay kana ding iyang giutangan sa apps. Ipaklik di ay na nga ang apps maka-access sa iyang contacts. Maong apil kong nateksan nga gipanilngan. Mo ba? Abay, bibi ko no eh. Hmm, Tanaw na ko kong cellphone Oh, eh. check. Tanawa diya, tanawa. Di ato'y nag-text na ako nga wa ma-register sa kong cellphone ang number da. Mauna na, day. Basaha. Basaha dayon. Sabihan mo si Gardo na magbayad siya sa kanyang utang para hindi ka madamay. Da, tara. Daan pa ko. Ingon ana sad ang text nga akong nadawat, day. Hain man is Gardo, be. Ato istoryahon, uy. Pasiluad jud ko ninyo, Ma'am Mabel, Ma'am Risa. Di ko maker day may nimo sa imo ang giutangan, Gardo. Wa taon, Ma'am, uy. Halos tanan akong contacts, Ma'am. Ilang tiksan kay maka-access man sila sa akong phone contacts. Unsa? Unya? Unsaon man ninamo ron? I-ignore na ninyo, Ma'am, uy. Eh, di naman unya na magsamok ninyo kung makabayad na ko. Kun maod ay na. Bayre na na ah. Kaya nasuko na ba yung bana na ko. Kaya nagtuungan ni apil-apil ko anang utang-utang sa apps. Ang problema kay wa pala ko ikabayad, Ma'am. Pwede ba manghuam ko ninyo kwarta? Uy, Unsa? Miyang ko na nga mong gwardya nga nakautang day kuno siya ani sa online apps kay giposta niya sa duwa nga scatter. Og samot ko ka siya kay pito ka online apps sa iyang giutangan nga lain-lain ang presyo ug may total ang tanan og 40,000 kapin. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sa nasayran nako sa pautang sa online apps, pero tingdag ko og interest o gamay rag malimpyo. Like, muutang kag 7K, 5K lang kapin ang malimpyo nga ipasod nila sa imong GCash number. Ug ang dapat mabayaran nimo, 10K man kapin. Rehistrado ba gud ni nga mga apps nga magpautang? Ikaduhang pangutana, ang problema nako karon kay apil naman kong gipaningil sa utang sa among gwardya sa online apps. Wa ko magkarantor, pero maka-access day ko no ang online apps sa phone contact sa nangutang nila. Okay ba gud ni? Nga apil naman kong nahasol kay bastos man maningil og manghudlat pag yun. Asa man mi mo reklamo bahin ani? Ikatulong pangutana, na ako'y cellphone number sa nag-text nga naningil nako bahin sa utang sa among gwardya. Matrace ba gud kun kinsay tag-iya aning numero ha? Ilabi na kay giparehistro naman karon ang atong mga mobile number sa NTC. Unsa may ako ikaso nga nahasol na masab ko sa ilang pagpanghudlat? Ikaw pa to katapusan. Unsa sa dining duwa nga scatter? Ila dining duwa nga kun may nakadaog man, daghan man sab ang napildi. Dili ka ni sila konektado ani mga online apps nga nagpautang ug ang controversial karon nga Pogo. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Mabel. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may
punto legal, personal, mga pangutana natong emotional nga mga suliran. Agoy, kinsa may nagluib din ha, kinsa may gipasakitan, kinsay gipaasa, kinsay gibiyaan, kinsay nanakit din ha. Bati mo ha, nang ghost, kawa ninyo ayo. Ayaw mo ana, buwag-buwag, klaruha at tubangan na ninyo, no? Ug di na mo sulti, storyag tarong. Ayaw anang biya-biya ni ako man na daylain, makitaan na lang dito. Ayaw ana, bati man na. Kung nainana mo, sige na lang, ipadadiri kaya atong paminawon, no? Nya atong tanaw kung saan na to ni, kung saan na to pag-atake ni problema ha, guys, no? Ipadangin hang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase yun yung pamaagi, guys, kung unsaon ninyo pagpadaya ang inyong mga suwat o inyong mga suliran diri namo ngano man kay gusto man mi nga masiguro nga mapadagin na ninyo wag gyud rason nganong di na ninyo isuwat inyong problema, nganong dili ninyo i-share, nganong di ninyo i-unload ang inyong kaugalingon nga mas mugaan man gyud ning ato ang pamati kung naatay kaabag, naatay kauban, naatay kuyog, naatay musimpatiya sa atong mga giagian, di ba? Dili man guna sa tanang higayon nga atuan na lang yun ning agwantahon, suluhon ang problema. Okay ra, madara lagi. Ako ra ni, ma-okay ra niya ako. Hoy, niya kahuman. Pila naman kasi manang gahinuktok pa man din ha. Habit na ka dili manudlay. Kay nalimot na kasi mong kaugalingon. Niya, okay pa ta. Kaysag na kay kasturya, di ba? Kunya makarealize pug ka nga, di naman di ako na ay problema. Kamo man po di ay nganong gasige mong kung mugtok dire. Bangon ko mugawas ko sa balay be. Pagwapa tabi ko atong lipstick, manudlay ta kani mga laki mang shave ta, patupi. Kay ang kanira bang babay ug magproblema buhok himongtan, mamubog buhok, no mausab. Ang laki po di po mamarbas, di po mang shave kay wa po di kanahan di ba si pumligo. Ayaw mo ana, bangon. Pag-ilis, pagpagwapa, tanawang naong ninyo sa amin. Kinsa may muatiman ninyo, dili ka mo, ano inyo man ang pasagdan. Nagproblema na gani mo, gibiyaan na mo, imupumbiyaan ni mong kaugalingon na unsa. Wa mang katiman na, di kaya timan si mong kaugalingon, pagwapa din ha, palami di ha, no? Paibog. Samne, dili ta mo problema. Letter sender karong adlaw guys, si Mabel. Si Mabel, hingkod ang pangidaron, taga Cebu City, unya iyahang pangutana, kabahin ning atong nangutang, niyang kaila pinaagi ning mga online app. Usubi kay ni ron. Kibaw mo usay makadawat kag text imong phone kanang makadawat ka sa inyohang kanang cellphone. But usay maminaw ba ni cellphone no? Kasi matingala ka mo may feed sa imo kanang mga algorithms nila ba. Una niyang pangutana. Ang iyang nasayran sa katukunong online app nga pautang dagko kuno kay interest gamay ray malimpyo kay nangutag 7,000, 5,000 kapin na lang ang nakuha ang ipasulod sa ilang GCash unya ang bayran 10,000 na yabag. Iyang pangutana rehistrado ba ang kanang mga app nga magpautang? Okay, di ko katubag kung rehistrado ba. I am very sure nga naagi mga online pod nga mga loan application nga rehistrado. Pero sure gyud kayo ko guys nga kanang mga nagpautang daghan sa kinang mga illegal or dili rehistrado mo na ayaw mo patakag open anang mga link makatintal hinuon tinuod easy money. Pero my gosh, ang kahasol ug ang kasamok inig binayranay nas interes. Simple na gyud kay na good. Kibaw kong gipit, usahay, kibaw kong tingbits gyud nga, tingbitay, usahay no karong mga panahon na. Pero atog yung huna-hunaon. Kaya ba nato mangutang, kaya ba nato bayran ug mangutang mangganita mangita gyud ta og legitimate nga kautangan nga di pud kaayo bugat para nato inigbayad. No, nya ay magpataka ng mga online apps susihan na ninyo, no? Pangayo mo registration kay honestly wala pa gid na regulate sa ato ang gobyerno. But kay si mag-away ning impeachment, sig-away ning ICC nangalimtan ng ilahang trabaho nga maghimog balaod nga makabenepisyong katawhan kaning mga online app kinahanglan gid i-legislate. Kinahanglan gid na balaod ipasaka para magkontrolar, mo regulate ug mo punish aning kaning ani mangilad ba. Hinaot pa unta. Ikaduhang pangutana ang problema kuno niya karon kay hasta siya gipaningil sa utang sa ilang security guard nga wa man ta siya magarantor. Ang iyang ingon maka-access ba di ay kuno ang online app sa cellphone contact, sa phone contact, sa address book, okay ba kuno na? Pero akong nasabtan ba? Dili man tingali na siya ma-access. No, I'm not sure. Di gyud kay ko number one. Di gyud ko super techie.
no? Kanang mga basic ra gyud ko, pero ug di gyud pud nimo grantan og hatagag permission, di man gyud na mahak ang imuhang address book ug imuhang cellphone, no? Basi nagpataka lang gyud pud, pero kung wa pud ka nang guarantee ngano mo bayad man ka. Ako pa nimo, cellphone man na i-block or pag-ilis og numero, ay na lang na sila tagda. Pero pwede gyud ka makareklamo bahin ana dito sa police or NBI sa Cybercrime Lab. Which brings me sa iyang ikatulong pangutana nga naaman siya cellphone number sa nagtext unya, di ba? Sa DICT, no? Iparehistro naman na sa NTC ang ato ang mga cellphone, posibleng pwede nato na siya ma-trace. So kung gusto ka, paki-coordinate sa NBI or sa police para ato ning ma-entrap ang kaning maong texter, no? Nga online nga scammer, no? Kay para ma-trace siya, ma-entrap na matanaw na tog asa yun ni siya. Sunod og ikaupat nga og katapusang pangutana, unsa di ay gyud ning duwa nga agay scatter. Ila di ay ning duwa nga kung may nga na may makadaog daghan na sad ang napildi. Dili ka ni sila konektado sa mga online apps nga nagpautang og na controversial nga pogo. Okay. Ang scatter is an online gambling, no? Mura na siyag casino, kung kinsa nang pamilyar og casino nga inigsud nimo, daghan laing klase-klaseng duwa na ay kanang slot machine, na ay lamisa, na ay ruleta, na ay dice, cards, kanang mga inana, mga lamisa, ana. Pareho ra pud nagihimo lang nila online. Inigsud nimo, mupili ka kung simong gusto duwaon, no? Pero it's still gambling. Sugal gihapon na. Game of chance. Sa tinud-anay lang, may di man gyud unta ni bati ang kanang casino kay regulated man na siya sa gobyerno under the Philippine Amusement Games and Games Corporation or PAGCOR. Giregulate man na siya. Para ra gyud unta na siya lingaw-lingaw, unya ang kanang kwarta pod nga makuha sa PAGCOR punta man pod na supposedly sa no, ang problema lang, wa naman gud na siya nahimong hobby or lingaw-lingaw, naamang guy maadik sa na nahimo na siyang evil, nahimo na siyang dautan. But in terms of that, kay kwarta man gud, that's very tempting ba? And sa tinud-unay lang, honestly speaking, wa pa jud kuy na ilhan nga tao nga moingon nga nadato siya, legit nga nadato gyud tungod lang gyud sa sugal. Naa gyud na mga legit nga mga negosyo, unya gilingaw-lingaw na lang gyud na nila ang kaning pagpanugal nila. Dili gyud kumutuong kita biya kay na ninyo, grabe kay sila mo temp og mulyur ninyo. Liman lang ka, makita nimo online, hala na may pay kwarta, naghigda sa kwarta, ang suds cabinet, puno magbinandol, no? Dili, that's to lure you. Kay para lang yun mahaylo ta nga lang hawa. I have nothing against kanang mga mubuhat ana, makaluluoy lang kung maadik ka. Labi na, imagine na, grab driver barong ka or driver ka, nilimpyo kag 500, giduwa nimo, chance manggod na, 50-50 gyud. Posibleng mo daog ka, posibleng pildi ka. Okay, daog ka karon, okay, ugma na sad, dula na pug ka, pildi karon, may mong daog gahapon, horot, suway na po ka, ugma na pod. Pelde na sad, mamawi lagi ko. Or daog na po gamay, bawi na sad. Ana man na ang chance. So, sayang ba? It's only meant kung natay extra or kung kibaw ta mo manage ato ang finances, no? But hinaot unta nga di ta magpadala sa bisyo ug di pud ta mahayloan ng mga advertisements nila. Na inikita ninyo anas inyong mga advertisement ay nagtagda, ayaw ay kwa kay para dili na mo magka problema ana, iniktan-aw di mo mahaylog click unsa ba gyud niya, duwa sus, next thing you know, when I saw inyong GCash, problema ta, no? So everything lang gyud gihapon in moderation, ay mogpadalaan ng mga sugal kay ang atong future o ang atong kinabuhi makaginhawa ra gyud ta dili sa dili sa sugal kundi sa sakto nga pagpaningkamot. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran.